The restored centuries-old image of the Blessed Virgin Mary make its way home at the Our Lady of Mount Carmel Parish, Cebu, after it was sent off, in the third quarter of 2021, to undergo a restoration process. Exactly 1 month before its episcopal coronation on January 8, 2022, the image of the patroness returns home. Pagkataas gayud sa atong moral karong hapon na. Viva la Virgen! Viva! Viva ni Carmel! Viva! Mayong pag-abot among pinangga o gimahal nga patrona, Nuestra Señora del Carmen, la Limpia. Hulyo 19 ni tuiga, ikaw ning biya kanamo aron magpagwapa.
isip pagpangandam sa imong koronasyon sunod bulan. Sa imong pagbiya, kaguol ug kamingaw ang among nasinati. Apan karon sa imong pag-abot, nahulipan kami kani sa pagmaya ug kalipay. Daon naglugubo ang among ang ugasadya ang among kasing-kasing sa imong pag-abot. Kaniadto naginaminam kami nga makita ang imong larawan ug dagway nga puno sa pahiyom ug gugma diri kanamo nga imong mga anak. Karon mura kami naibtan ug tunok nga nakita sa pagbalik nimo among inahan. Dili na kami mabalaka ug maguol kay niabot na ang tigpanalipod sa among parokya. Salamat among inahan. Bisan sa imong pagbiya sa pipila ka bulan, nagpabilin kagihapon sa among dughan. Ug imo gihapon kami nga gipanalipdan kanunay hilabi na sa pandemya. Tungod sa imong pagpanalipod, ania kami karon dinhi himsog ug piskay ug lawas. Wala gayud matapti sa COVID-19. Among inahan, nakita namo ang imong pahiyom nga tamis kaayo. Mura kag nagdala og pasalubong namo aron imong isabwag ang imong grasya ug gugma sa imong mga anak. Usab among inahan nga Berhen sa Carmen la Limpia, gikan sa kinauyukan sa among kasing-kasing, malipayong pag-abot sa imong parokya, among inahan, Viva la Berhen! Viva del Carmel! Viva la Berhen! Viva del Carmel!
ug karon giawhag ang tanan sa pagsaka sa simbahan para sa enthronement procession sa atong patrona.